ka ka. Hindi na ada ay ko. Dahil manibaho ni nga ringkot mo, bang Chinese. Basta mabuot. Bang China. Ayun sa mani ulo, ani way bukton? Asa may tubangan ani? Where's the baby? Where's the baby? Aman ako. Kasagad yung mga ay, wala oy. Oh, inana ra. Oh. Sabag sa to. Hindi naman taamig, ikuan, injeksyonan. Sa tuba, oh, tuba. Naiwan lang tanig injeksyonan, oy. Agoy, unsa na video or Oh, video. agoy mauli na mi bay. Unsa ni among atay naingon naman ig na COVID-19. Di apay kuan no. Ringkot ulan sa pilan kilat. Lamura sa siya fish shield. Oh, mao siya official ginalumping, napihing. Kay wa na. Padong na mi pauli bay. Ang ringkot na lay moatang kay nalumping naman ning kuan. Nga mo ni atong atay ano, mga doktor rin mag-opera. Nakaanawag kamot kay. Agoy, ginoo ko. Asa naman sinilas? Nalapok. Ay, tubig na ba? Nay tubig ang kilid. Ay, nalapok. Gripo. Di, nalapok ba oh? Papiksa niya po na ron. Masaan na kung napalakaw oh? Ay, saan? Nanginasa sa tagamay. Agoy, kapay. Kamot. Puotro ba na di bay? Dili ang kakamagaba. Kailangan naman dili ang kakamagaba. Di na niya maayo ba? Maayo pa minibay pero mao lagi magdaot gyapon. Ako ko gasto. Mm. Ang service mo. Ingko nga adi. May pag Pag kaayo eh. mahal sad ang parkingan dito. Oh. Nari ba yung parking ito? Ay naman eh. Limited naman ang libre. Ala, di lagi ko nimo suuban. Sa una, suuban ba ko nimo. Lain naman karon man naman kag-others. Di, sulubi. Sana all. Para magkuan ka ng advertise sa Sunsilk. Agay, napiit. Unsa sinuko naman ang imuha? Ginoo. Dinuot. Agay, Sana di pa niya tayo. sinula ka. Naman, ito pa pa naman. Sakit kayo Wa guro niya. sa dayon. Tama na yung motor. Ang dalunggan, sakit man, napiit. Giana man ba? Lagi, sinuko. Pinaana pa. Hindi na, dugot. Ano? Wa yun, murag dala dukol na to. Mao din kuan kay tungod sa imong Ay, Iban. yang ring ko tanawa. Original kayo, garbage bag. original. Original garbage bag. Ada yang depan. Sige, asan na, isok-sok. Adi ra man na basa na may plastic. Sige, largi na. Bye, ari na mi ha. Thank you. Bye. Sige, Bye. salamat. Salamat Salamat sa pagsuroy. Dapat pagkapon. Sige. Ayaw ra uy, ayaw lagi. Ayaw tayo. Ayaw ra lagi. Okay na lang. Tagsa ra kay Okay, na din. Tagay ko sa kasinap. Bye. Bye, salamat sa pagduaw. Kung dahil titing, human naman sila kanto ng kuwan. Kuwan sila kasawa. Hindi. Sila kapaon. Hindi na sila. Bye. Kita ba ba dali? Oh, kita pa bye. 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 Thank you. Sige.